Hi guys, we're going to pick some vegetable to dish for our dinner. So let's go guys. Ano man nagawin? Hi everyone. So this is the view here. So very nice. Cutie cutie. Kasama ko yung mga cousins and sisters ko. At yung dalawa kong anak. With my 2 sons. Hi everyone! Say hi! Hey, Nat! So we are here now. Look at the view guys, so beautiful. Karindot diri sang no. Ni. Look at the blue sky, so nice. Hala na sila. Yo, may baligya mo kamote? May baligya mo kamote? Kaya gamay ra gid ang paiton yo. Tanaw sabi. Nagtuyok. Ari ra mo huwat kay matanaw ko diri sa. I want to buy a sweet potato. Patanawa daw kayo. Motbait mi yo bisag dara baka kilo ba. Ha? So there is a sweet potato mo na yo. Doagon ra man namo ya karon ba snack. Tagpila man ang kilo? Wow. Ha? Oh, sobra iyo ha. Amat yo. Bangon. Sobra ha, ya. Mo to sa mi laya misay magpahilot. Oh. Inyo na gikakas di ay. Minus man. Dili kay damo kunod. So look at there guys. So there's a lot of vegetable. Minus man day. They have an okra and the spinach. Okra. Ipaw. Damo din sila okra. Ay sagad kay Pat pagog mo pait ko gamote. Mo lapitan nyo Mo to sa milayaya. Oy, damo sila ganong garden. Damo mamig okra yo, kada mo mamitanam tug okra. Ha? Kay kanilang kamote wa. Tara. Buing. Hoy, what happened? Stand up, stand up. Stand up. Di man dira. Tara na. Ato lang agion niya. Di dia agi is. How to you this? Dito agi dito. Tu. Dari. Asa naman tani agit eh. Pasobra iyo ha. Dua ka kilo gad. Patay. 30. 30. 30 pesos per kilo. The sweet potato there guys is 30 peso per kilo.
So, Ala, isyatin ako na. medyo barato na jud siya kay medyo barato na jud siya guys compare sa market. Ha? May bunga. There's a beans. String beans, yeah. Ang ngayon jud diri guys, okay. Kung wala mo suwa, daganda yun makutlo. Pero ilagya po na ibaligya, og na mo palit. Oh, there's a lot of lemongrass. Yeah. A lemongrass, so many. Ang pasobrayo ha, galimot. May kay mga kamuhilot yo. Nabula. Sige lang, okay lang. Ito lang hinsawan dito pag abot. Okay lang na. Bihinsaw to dito, hinsaw dito, gripo. Diba? Okay. Huwag libog. Huwag libog na bata. Okay lang, duha. Duha. Pakapiniyo ha. Duha lang, duha. Duha lang kay kasi kulang ang mong kwarta. Ayun na naibukbuk yo ha. Mamabukbuk. Aw, Bago mo siya. maayo. Gamay la dig unod yo. Yun yung basta ng bayong. Pagdaang gaya ba? Tunong kuya, batong. Tam na puto niyo otro batong. Batong. Natanong ko. Ayo. Anybody's here? Charis. Gano, uy. Ayo, mayong hapon niya. So we are here now guys. Magpapahilot kami. Oh, there's a lot of dog. Ayaw, ay masama. Ayun na. Mano? Damo sila iro oh. Di na mamaakyo. Do, yung dakat. Di na mamaak. Di na mamaak. Asa mami dito pikas? Pakapin yo ha, jud kalimte yo. Na. Turungan dyan na, turungan na mo. Turungan jud na magtimbang nya ba. Ari na mi diriya. Bata. Duha. San. Uy, maghilot ka ha. Kulom. Ay, mamaya pas. Ay. Running water. Running water. Pusit. Bebe. Nansa rin na? Nagumpa dito sa may kontador. Look at Tila guys, po dani. this is the other faucet. Huh?
Gani. Basta gripo. Ganito yung ano nila, yung posit. So, wala na kayong magagawa. Ganito sa bukid. Sarili. Cut in. Hindi ka konsay ng tubig-tubig, no? Una na ito, una. Parang nga anay, parang nga anay. Tapos una dito, ana, dito, dito. Okay. Damo sila kuan, oh. Ano sa'yo niya? Sugar cane. There Tubo. is a sugar cane. Oh, English sa tubo, sugar cane. Look at that, guys. Tubo man na. Ginger? Oo. Oh, there is a ginger. Very good kayo lang mga spices diri kayo. Once you cook a dish, all spices are free because meron na sila sa kanilang background. So nice. Ali, hiray dat ang sila ko. Oh. Ano? Ano ko tayo sa sakitan? Hindi man tambal na nanay tambal. Ano na ubo. Ay, malian man, malian. Malian. Hindi man lang sa mga. Mura kila, ginubo sila ang mira. Siguro mo ba ko an? Ano man ano nakaw ni. Na, naulian na. Kaya ang nakapas ubro kayo kaya malian. Ano ako ba pa nakabuhan? Ay, stong. Tungtungin ang pati na. Ako, ang dami. Ako ba hindi kayo nagdino? Ako ba mas ako? Sige. Yan tawag bulan. Bilagtan. Ako sa. Na. Bukan ani wajib. Uy, mana ka dili, oy. Diyan sakitan siya. Nah, isip na kayo kadang asas na. Ay, siya Hindi na, hilot na. Ano tayo sige? Sige. Is din na. Ang gapo na sa napiang sa. Is. Ano na? Matato lagi na siyang dihilot na ako. Yung betul. Ang puso na siya. Bagyat, hindi pa sistem ba? Dili akong bilog anak ng bata. Isa ilo kan din. Dili kasi gina pagubos ng ba. Ano lagi dugo. Dapat dugo na ako. Kanang dugo na. Sakit ini. Dugo na. Hindi ko ba kasi nila buhat ng kumpuan, mapiang. Ilang ko na. Murag na espedal na. Ay, hindi ko pa na yun. Yan, sige. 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 Dili na. Pero nga sa din. May puring kaya. Di ba sana solar ko no? Ano na yung solar? Ano ko na naman solar, sige ba tayo ba? Masulan man ako. Bilis po sa kan. Ay, sa tikit. Na ba tikit na? Lizard. Bilis ra na siya ya. Ano ba bilis na man yan? Pero nga sama-sama. Ini ko mag-lock ko ko. Uy, na. Pero ko yan, sige po. This is una. Magana no. Kasi po na naman sa itlog. Mayroon ka pala sa. Ay, kanila ka sama. Kanila ka wala magsigit kayo. Nakita ko na sa itlog siguro. Kaya ka na. No problem si umusipon. Wala pa sa. Wala pa sa kuan dire. Lantan ko.
Dili na buta. Ay, ito ka sa ulin. Tani, oo. No. Ay, pagkakagay. Ako nung mga bayan sa ton. Sakit tayo. Bubag na. Ha? Sakit tayo. Bakit mo yung Bro, babay lang yun. wala kami ko na eh. Focus naman dito. So, we're going home na guys because we're done. Ang kamote. Oh, hapit na to. Ano pa yung? Hoy! Nagubo ka na maginilas. Tara na, let's go na. Ihugang na. Going home na, going. Dito na tayo, grepo. Hinsaw ta dito, hinsaw sa grepo. Sige lang, kaya maghinsaw man ta dito. Di ba na, grepo dito unhan. Oh, hinsaw ta. Look at the lemongrass. There's a lot. Look at the. Abaliw ay mo. The smell of lemongrass is Na. so good. And there's a kasaba. Andun sa ano. Doon. Lubat na nito. The smell of the lemongrass, guys, is so good. So fragrant. Are you eating guava? Huh? Yay, may guava? Huh? Faster, nak. Di apa deh, cool. 60 pesos. 2 kilos of sweet potato, guys, is Kanang kan pati kamote yun. Ang sukar. 60 pesos only. May sukar eh. Goods na siya, guys, kasi sa market is yung 1 kilo of sweet potato is almost 50 pesos per kilo in the market, but dito sa bukid, in the mountain, 30 pesos only for 1 kilo of sweet potato. So good na. So kung gusto nyo bumili, punta na lang kayo sa bukid para mas barato. Dali na, faster! Wow, yummy guava, nak. Ano sa man, sang? Pinapon. Unsa mo din nila pagpiko ba? Ito ay. Ha? Ila, sod. Lay na yung Pasubaran to, yo! Ah, gamay na lagi. Sang kani sang mo, ne? Ah, Sama ni Dre, kani. thank you. Lalay, oy. Nakalimot mo naman. It's a beautiful view. There's a rice field. Nice view, guys. Overlooking kayo. Ang ngayon diri magtukod og house.